Complex Corporation. Commander sa Visayas Command gihulipan sa katungdanan human ni retiro sa serbisyo kaghapon adlaw. Ang change of command gipangunahan mismo sa bagong AFP Chief of Staff nga si General Antonio Navarrete. Kanhi Kongresista Pablo John Garcia ni pahibaw nga bukas siya sa pagpapili pagkagobernador sa lalawigan sa Subo alang sa 2028 election. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide maayong hapon. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos, mohatod sa ato mga balita news updates. Ano karong Huwebes, mga kasama Agosto 13, 2026, kumusta man yung kahaponon karon? Naminaw sa ilang mga radio 612, maayong hapon yung tanan sa ato ang digital platform, DYHP Alimensibo Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man ka mo nahimutan mga kasama, naglanog-lanog kanunay ang DYHP. Standby alang sa ato ang DYHP Answer to Win promo. Kinsa man kining kanhi kongresista nga ni padayag ang posibleng pagpapili pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo. Tubag na mga kasama, alang sa DYHP Answer to Win promo atong gisayo. Ang ato ang gipadayag nga pangutana, alo doon na may chance dakong kay gayunan nga makadaog og 200 pesos GCash. Ang mechanics, perting pagkasimpula lang. Like, follow DYHP Alimensibo Facebook page o Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo kung na doon ay blue check gilid sa apelyido. 1 million kapin nga followers. Pag ang DYHP Alimensibo Facebook page, i-follow lang na kung galing na minamos niyong radio o nyo pa mo naka-like o pa mo naka-follow. Alakwaan niyo mga cellphone. I-like, follow DYHP Alimensibo Facebook. Kaya doon ay all capital DYHP Alimensibo. I-share sa datong live program karon doon na may chance makadaog og 200 pesos labi na kay kung inyong matubag. Ang ato pangutan na kinsa man tong kanhi congressman nga buot magapili pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo sa 2028 election. O karon sa mga detalye sa ato mga balita, ang konseho sa siyudad sa Sugbo ni sa likway sa gipangayong amusement tax exemption sa SM Arena Complex Corporation. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bulunos. DYHP Tatak RMN Report. Kining maong balita hatod nato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Gis sa likway sa Konseho sa Sugbo ang ipangayong amusement tax exemption sa SM Arena Complex Corporation. Ang nasyutang korporasyon na ngayong 5 katuig nga exemption sa maong buhis. Suways mag-abli na sa SM Seaside Cebu Arena neto maging buwan. Apan ang Committee on Budget and Finance sa Konseho lakip na ang City Treasurer's Office dili pabor niini. Labaw nang naisupak sa maong lakang si Vice Mayor Tomas Osmeña nga mga presiding officer sa City Council. Why are you playing favoritism? Why are we giving SM a 5-year exemption? And Cebu Coliseum, no exemption. All the others, no exemption. But SM, exemption? Si Vice Mayor Tomas Osmeña mahimo rin ang makapahimos ang SM Arena Complex Corporation sa amusement tax reduction. Kagitanyag sa kagamanan sa bayan dito sa mga event organizers sa syudad. Samtang Commander sa Visayas Command gihulipan sa katungdanan human may retire na sa serbisyo. Nangulo sa Mount Change of Command ang bagong AFP Chief of Staff nga si General Antonio Navarrete. Kasama mo sa balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Bago na ang commander sa Visayas Command manhulipin sa katungdanan si Lieutenant General Fernando Rieg nga miretiro na sam sa serbisyo kagahapon adlaw. Ang kasamtangan nga nihulip kang Rieg isip acting Viscom Commander mao si Major General Peter Burgunyo nga sakop sa PMA Maalab Class of 1993. Gihimo ang change of command sa Bundan Hall sa Visayas Command nga gipangunahan sa bagong AFP Chief of Staff nga si General Antonio Navarrete, Philippine Army. Pursuant to Section 1, Bureau Orders Number 1978, the Quarters Armed Forces of the Philippines, dated 16 August 2026. I hereby release my position as Commander, Visayas Command, Armed Forces of the Philippines, effective this date, and I sign the present. I stand before you today with deep humility and a strong sense of commitment as I accept the trust placed in me to serve as acting commander of the Visayas Command.
Si Rieg nahimong Visayas Command Commander gikan sa Abril 2024 hangtod sa Agosto 12, 2026 din sulod sa kapinduha ka tuig nga nangulo gidayeg kini sa bagong AFP Chief of Staff tungod sa kadaghan sa mga accomplishment ni matud ni Nafarete ubos sa liderato ni Rieg nahimong lig-on ang Visayas Command nga giilang nga labing masarigan nga puwersa sa mga sundalo nga naghatag sa seguridad sa komunidad sa Visayas Region. Lieutenant General Fernando M. Reyes, your time as Commander of Visayas Command has been marked by steady leadership and results. Under your leadership, Viscom remained a strong and reliable force in the Visayas. Nahimong malampuson usab ang kasundaluhan sa Kabisayan sa ilahang kampanya batok Communist Terrorist Group nga mao'y angayan nga ipadayon sa bagong mihulip nini sa katungdanan. Giangko ni General Nafarete nga daghang hagit nga giatubang aga mga sugboanon sa milabay nga mga buwan sama sa natabong linog ug bagyo apan gumikan sa mga liderato sa Visayas Command nahatag nila ang ilahang mandato nga mga pagtabang sa masa humanitarian assistance ug disaster response. Viscom sustained operations that contributed to the continued degradation of communist terrorist group capabilities across the Visayas. At the same time, the command strengthened its maritime security posture, enhanced joint interoperability, and improved its readiness for humanitarian assistance and disaster response. Si General Antonio Nafarete, masaligon ninon si Nafarete sa bagong acting commander sa Viscom nga mapadayon niini ang nahimo sa iyang hulipan sa katungdanan. Naana ang tanan nga mga resources sa Viscom aron makabot ang tinguha nga mahimong International Organization for Standardization kun ISO. Bisan naa pa sa temporary nga kapasidad ang katungdanan ni Burgunyo apan gipasalig niini nga mohimo siya sa iyang gisangon nga trabaho kaniya. Kasama mo sa Visayas Command, ang inyong radyo man, Arlo Samantaliway HP, Tatak, Armen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:28 na sa kahaponon. Samtang kanhi Kongresista Pablo John Garcia ni pahibaw nga bukas siya sa pagpapili pagka-gobernador sa lalawigan sa Subo alang sa 2028 election. Kasama mo sa Balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gikonsiderar ni kanhi Kongresista Pablo John Garcia ang pagdagan pagkagobernador sa probinsya sa Sugbo sa umaabot nga piniliay sa 2028. Kini mo'y giangko ni Garcia diha sa usa ka interview sa usa ka media personality diha sa online show. Giingong dili pa hinuon kini ang final nga decision apan giingong dili na kini bag-o alang kaniya sanglit nakasuway na siya pagpapili sa samang posisyon ni adtong 2013. Subay sa unang impormasyon nga mitumaw gibutyag ni Garcia nga aduna siya nasayran nga ang iyang igsuon nga si kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia kinsa nanguluusab sa One Cebu. Giingong lahi ang ituboy pagkagobernador sa umaabot nga piniliay. Una nang mitumaw ang pangani Ako Bisaya Party List Representative Sunny Lagon. Person who claims to have been present during the discussions leading to the supposed decision of Gwen. Naningon nga si Sunny Lagon kuno ang kandidato ni Governor Gwen. Yeah. But I have not had independent confirmation, especially from Gwen, no. Pero I have no reason to doubt kating tao nga nisultin ako. I don't doubt nga sa iyang pagkamatinud-anon. So, as of now, I'm taking his word for it na ang kandidato ni Gwen for governor is Sunny Lagon. Si kanhi 3rd District Representative Pablo John Garcia. Gipasabot ni Garcia nga ang managlahing baruganan ug panglantaw usab sa politika sa iyang isuon dili na bag-o sa mga pamilya. Kay namduman nga mibiya ang kongresista sa One Cebu tungod sa desisyon sa partido nga suportahan ang kaniadto presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kasamtangan, giangko ni Garcia nga lisod pildihon ang kasamtangang administrasyon kun dili maghiusa ang oposisyon sa umaabot nga piniliay. I was also Secretary General of One Cebu. Karon medyo it's not as united as before. Nanay mga kita cracks in the party One Cebu. Importante lang kung
kinsay maka-unite niya ng opposition sa Kapitolyo karon. Si kanhi 3rd District Congressman Pablo John Garcia. Kasama mo sa lalawigan sa Cebu, Radyoman RV Velocity Way HP, Tatak, RMN. DYHP. Una sa lahat. Traffic Update. Ato i-check karon ha, ang nahimutangan ni Radyoman Joseph Osquijano apan sa dili pa sa atong DYHP Answer to Win promo kinsa man to nga kanhi kongresista nga buot magkapili padayag na sa iyahang pagkabukas pagkapili pagkagobernador sa lalawigan sa Subo. I-share ato live program karon, i-comment inyong ang inyong tubag sa atong pangutana unya i-follow sa gyud DYHP RMN Cebu Facebook page at Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. O sa latest sa gawas nga bahin karong orasan Radyoman Joseph Osquijano. JQ. DYHP. Tatak. RMN. Report. Yes, salamat kasama ron sumanayda sa itong pagkakita doon sa gawas kabahin ng Caramarasa sa Kapunuyan daw gabi Hercules itong nautri sa may Osmeña Boulevard kung ika sa may Piti Osmeña panuli sa Cebu Provincial Capitol so may sa Maugadahan o likod rin sa may Iscarios numubing karoon na bagasakyanan nuno sa daghamas karoon ng gawas no? Ang volume sa mga sakyanan kay rush hour o niya tinguli ron sa mga estudyante o mga trabahante. Kunya ang pikas lane noon waray kabalakan kay moderate ra hawan ra no ang diri sa may habig sa Osmeña Boulevard gikan sa Cebu Provincial Capitol o padung sa may Video Osmeña ang Escario ang right lane going to Kaputao slow moving sa pamasakyan sa Bagorasa ang pikas lane moderate ra padung sa may esquina Osmeña Boulevard ang Enviles gikan diri sa may Osmeña sa may Don Hel Garcia Extension kakas natin sa sa tahoot sa dagat sa mga sekanan panugri sa may esquina Banawag sa may Parker de Lopez sa Grama Avenue. Samtang ang Mango Avenue kita sa Pinte, moderate rin traffic karon na panugri sa may Jerome Maxiloma Avenue. Ang Picas Lane panugri sa may Pinte, moderate ra karon kabaga orasa. Samtang ang Gordo Avenue di rin sa may esquina Escario, moderate rin traffic sa karon padugay sa may 8 Chavis o esquina Mango o Jerome Maxiloma Avenue. Ang downtown area, madani diri, waray kabalakan, mingaw ra, no? O budod na dagas sa kanan sa mga daan, nabig diri dapit sa may downtown area na. But ang MG Kiko Avenue, ikan sa may Plaza de Benicia, moderate na, pero sa may New Amos na habig, padong sa Ipodromo, o padong sa may Mabulon Church, no? Moving ang mga sakinan karon, padunggi sa may National Highway na sabik sa Sumunako o Gatipolo. Samtang ang panagdait gikan sa may Cebu Ayala Business Park padunggi sa may Hernan Cortez o sa may Lugarta Street sa Sumunako. Nagkasinati sa mis kaon sa lagat sa masakyan Kumaurasa gikan sa may panagdait o padunggi sa may Esportuna subay sa Hernan Cortez ang right lane nagkasinati sa mis kaon sa lagat sa masakyan Kumaurasa sa kahaponon. Samtang ang Bantal Road basta ingon ani no di kidangay moagi diri napita kay magka sinatigid ka sa masakaran barong sa may Foodland o ika sa may Foodland ika sa may Esportuna barong sa Cebu Business Park kaka sinatigid sa Discount sa dagat sa masakaran karon baga orasa aga pugjan polisika na pituwa sa Discount sa dagat sa masakaran barong sa may IT Park. Samtang ang North Reclamation Area ika diri sa may East Ospiña sa may Sub Tunnel padung sa Mandawi, gunito heavy traffic karong orasa, padung sa may Suwilig, dugre sa may Owano Avenue Clarendil, habig sa Daklayan na sa Mandawi. Ang East RP, karong orasa, oray daw, moderate na daga sa mga sekanan, gikan sa may Plaza de Benicia, o gikan sa may subway, unya ang Plaza de Benicia, padung sa Talisay. Ang Talisay, kung gikan sa Talisay, padung sa may Plaza de Benicia, oray kabalakan sapa, na maungot ang kandiyo sa may esquina doon sa may SM Seaside. Again, Pagkarso, karong orasa, slow moving sa mamasakanan, padugay sa may southbound na, sa may Pagkarso, habig sa Masak Pardo Highway, Poblacion Pardo, Bulacau, Cebu State, Bulacau, Talisay. Samtang slow moving sa mamasakanan sa may gikan sa may Southwest Terminal, padugay sa may flyover, mambaling sa may Tilan, Gabahin, o sa may Ubos, Gabahin sa flyover, padung sa SM Seaside. Wala pilang kasentasyon, karon, skananan, hingga sa adlaw, Gabier, Hoygas. Ika rin sa gawa sa lang sa traffic update ni Radyoman Joseph Osquijano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Kapin sa 3.7 milyones ka mga individual na talang naapektuhan sa daotang panahon. Ato din sa NDRRMC,
Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita atod kanato sa Life Extension Vitamin D3 sa detalye sa atong balita. Kapin usa ka milyong pamilya o anaa sa kapin 3 ka milyong mga individual ang naapektuhan sa mga bagyong Luis, Maymay ug sa Southwest Monsoon o habagat. Base kini sa latest report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC. Samtang nagpabiling 21 ang gidaghanon sa mga nakalas ug 14 usab ang natalang naangol. Nadugangan sab ang datos sa gikatahong na missing nga nagikan sa Pangasinan, Batangas ug Quezon. Sa pikas bahin kapin usa ka libo ka mga panimalay ang natalang naguba tungod sa dili mayong panahon. Samtang kapin 2 bilyones pesos sab ang kantidad sa mga infrastruktura nga naguba ug kapin 300 milyones pesos sab ang kantidad sa apektadong sektor sa agrikultura. Kasama mo sa balita, Radyoman Ramart Pugoy, DYHP, Tatak RMN. At oras, alas 5:53 sa kahaponon, maabot sa 240 milyones pesos nga balor sa illegal nga sigarilyo ang gibungkag sa Bureau of Internal Revenue kon BIR7 nga ilang nasakmit sa milabay nga mga bunga dinhi sa Central Visayas. Personal nga misaksi ang Secretary sa Department of Finance, Frederick Go, uban ni Douglas Rufino, ang Regional Director sa BIR7, ug Attorney Z. Cari de Guzman, ang District Collector sa Bureau of Customs Port of Cebu. Matod sa kalihim, ang kining maong ginaganon sa mga illegal nga sigarilyo dinhi lang gi-manufacture sa Sugbo. Diin milyon ka pesos ang nawala nga buhis tungod sa pagpayuhot sa mga illegal nga sigarilyo nga wa mo bayad sa gobyerno. Gitakda usab nga gubuon ang maong mga makina nga mo'y nag-manufacture sa mga sigarilyo. Sa wa pa mo inspeksyon ug mosaksi si DOF Secretary Go sa pagguba sa mga illegal nga sigarilyo sa warehouse sa North Reclamation Area. Gisusi usab ang 11 ka container vans nga puno sa mga nasakbit nga smuggled nga sigarilyo nga gisuwayan sa pagpalusod sa pantalan sa Sugbo nga na-intercept sa Bureau of Customs nga kasamtangan gibutang sa Gothong Shipyard sa NRA. Matod ni Go, nga dili pa kini hingpit nga mga maguba sanglit iagi pa kini sa legal nga proseso subay sa kalapasan sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Ang mga smuggled nga sigarilyo wa kini marehistro, way lisensya, ug wala usab kini ma-declare atol sa pag-abot ni ini sa pantalan sa Subo. Wa pa matino kung pila ang balor ni ini apan gibutyag sa BOC nga binilyon ka pesos ang kantidad sa mga pinayuhot nga sigarilyo nga wala usab mobayad og buhis sa gobyerno. Radyo mo nationwide.